Gipatuman og naggalaing working arrangement ang mga buhatan sa Talisay City Hall aron kalikayan ang panagtapok sa mga tao tungod sa nagsaka nga kaso sa COVID-19. Ang report ni Femari Dumabok. Sugod ning si Manaha, gipasawat na lang sa logbook inay sa biometric alang sa attendance sa mga kawani sa Talisay City Hall aron kapungan ang pagkatap sa virus. Gawa sa hugot nga pagpatuman sa health protocol dinhi sa sa Talisay City Hall, ang kagamhanan ang nipatuman usab og alternative working arrangement diha sila mga kawani sa halos tanang mga buhatan gawas lang sa mga frontline offices. Ang atoang mga department heads atong gitagaan og discretion sa pag-implement gyud sa atoang as mandated by law man sa ginasya no kanang atoang alternative work arrangement. Naay mag MWF pero extended ang ilahang working hours for that day kay di mo sad pwede og kuwangan tas oras sa gisulduan man ta. Mato di Attorney Rodelin Navarro, Talisay City Administrator, nga ang ubang buhatan may skeletal force. Nabantayan usab nga minus lang ang mga kliyente sa City Hall. Pagsugod gyud sa declaration sa GCQ o katong MSCQ, na-notice na mo nga nigamay sa gyud atong client. So meaning murag ilahan na lang ng kaugalingon ba nga murag nahadlok tingali sila nga mo lakaw-lakaw usa. Pero as to services, mao gihapon ato awa tay giusab. Samtang sa tigom sa mga department head gahapon, gipasiguro sa mayor nga mituman ang mga establishmento nga wa tuguting mga bli, samtang ubos ang dakbayan sa modified enhanced community quarantine. Ang BPLO para sa mga businesses in town. I've also talked to the Chamber of Commerce. I met with tourism, kaya mga tourism areas nagipasarado sad. So all of them upon implementation of executive order ni Governor Gwen atong gimit para sakto ang implementation diri sa city, and hopefully that can help curb the COVID cases na nisaka diri sa city. Sa matag karon ug unya ni pahinumdum ang Talisay City Police sa kamerkaduhan ug sa gagmayng establishmento nga mosunod sa health protocol. Ang uban nga way face mask ang ilang gipanghatagan. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.